Day kanay mga panahon na day no is duha day kabuok ang akong giriban ani sa moang bukid. Mo nang ning uli lang jud ko ani day no kay lagi day na may magpariban ako good. Og anyway may adlaw day ay sa tuang tanan no. So ani ding orasa day no is padulong na day ko sa balay sa kuang client. Og kani sa nga video day no kay medyo hanap pa jud ni. Kay lagi day ani mga panahon na manggo day is Android pa nga ako ang gigamit ba. Unya giri upload ra sa nako ni siya balik. Kay lagi day katong una nako ni siyang gi-upload nga video day is gamay ra kay siya obvious ba. Kay lagi bati pod kay akong tingog ani mga panahon na oy please lang. Kana bang nag voice over ka day imong tingog day maragilaay or maragatugon ba. Kay lagi day grabe kalami ang akong tingog ani samtang nag voice over ko ani mga panahon na. Anyway day duha day kabuok piling guwapa nga client ang ako ang iriban karon. Bitaw day oy share lang din ako sa inyo ha day. Pag mauli day ko sa Mambuki day mao ni isa nga racket nako sa mua. Kay lagi day every time nga mauli ko sa Buki day is dili man ko gusto day nga masiro ko ba. Muna kailangan jud ko mang ribander no. Og kani sir nga trabaho day no kay dako kanitabang nako samtang napa ko sa bukid ba. Kay lagi day nakoy panggasto nilang paderlan. Kumbaga makapalit ko sa mga konsumo nilang paderlan. Anyway kani po adlaw day no kay grabe nako ka busy day kay lagi duha ka buka ko iriban ani day nya wa jud koy assistant ani. Ug mao day na ang before nga buhok sa ako ang client day no. Actually day kaning client ako karon day isa ko ara ning mga igagaw. Ako ra jud permi magriban ani ilang buhok day every time nga magpariban sila. So inana sila kasalig sa piling guwapan no please lang. Og busy sir po kay ko aning adlaw day kay lagi day nang limpyo ko sa mga balay pero kailangan jud ako isalot ang ako ang pangriban. Mo nang bless kay ko day ba day kay lagi day kitagaan kog talent sa Ginoo ngayon ani. Kay kani magong hairdresser day no iskapoy jud ni siya nga trabaho pero dali ra pud ang kita ani. Mo na dako jud kay ni siya tabang sa kuha day financially. Kay lagi day nakapundar na pud kog mga ginagmay ani sa ko ang pangriban ba. Kay since 2016 day is nang riban na jud ko og buhok. Muna dako-dako na po ni siya tabang sa ko ang kinabuhi no. Sa mo ta jud tong time day nga nagsakit bitaw si Fatherland. So diri jud nako gikuha day ang pampalit sa ihang tambal. Muna makana jud ko sa akong kagalingon day ba basta na lang jud day kay talent day is makatabang jud day siya sa imuha. Basta lang sa day di po ka magtinapulan ba. So anyway day wala jud nako ni siya napakita sa inyo ang step by step sa pagriban ani mga adlawan no. Kay lagi day grabe na jud ka busy ang pilingguapa ani. Kay basta ako jud day mao jud day permi nako ingon sa ko ang client basta magpariban sila sa kuha. Moana jud ko sa akong mga client day nga ma'am dugay ra ba jud kay kumahuman og riban okay ra ba. Kay lagi day namang client day nga magdali pud sila ba. Muna always jud ako nagiparimain sa ako ang client pag ako ang magriban. Kay dili jud na siya pwede day nga ako siyang dali-dalion og riban. Mao na bahalag dugay mahuman og riban day basta nindot ang buhok pagkahuman. Og mao na day ni ang buhok sa ako ang first client. So riban day ni day no nga dala color na. Adjust mio day inana siya kasina og inana siya kabagsak. Og mao na sa day ni day ang ikaduha nako nga client. So color gahapon ni siya day og dala riban na sa. Kani ikaduha nako nga client day ang color day siyang buhok ani day kay ash brown. Muna kung makita nyo sa camera day is dili kay siya color day kaysa sa ato ang una nako nga client. Pero inana ka shiny og inana ka bagsak ang ilang mga buhok. Bahalag dugay kay kumahuman og riban day ang importante day is makita nako pagkahuman day nga nindot kayo ang buhok sa ko ang client. Kay kani man ko mga adlaw day no nagsugod ay kog riban sa ilang mga buhok ni day is alas 8 sa buntag. Unya na human ko day is alas 10 na jud sa gabi please lang. Pero okay ra kay na day kay lagi nakita nako lang buhok day nga nindot pud kaayo. Og anyway mao ready ta ko i-share sa inyo og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manang bye mo.